Giklaro karon sa Department of Justice nga wala silay nadawat nga opisyal nga komunikasyon kalabot sa giingong kaso ni Senador Bong Go sa International Criminal Court kun ICC. Kini ang gikumpirma ni Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez human migawas ang impormasyon nga matod pa duna nay warrant of arrest nga gipagula ang ICC batok ang Bong Go ug sa duha ka police officers. Sumala pa ka Martinez, nag-verify sila sa Philippine Center for Transnational Crime kon PCTC kaghapon adlaw ug giingong wala silay nadawat nga susamang impormasyon. Sa interview sa media ngadto kang Secretary of the Interior and Local Government John Vic Remulla, iyang gisulti nga basin og quote-unquote sabog konhay lamang si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte sa dihang iyang gisulti nga duna siya'y reliable source sa giingong i-issue nga arrest warrant. Atong paminahon si SILG John Vic Remulla. Kaya baka makasabog nung sinabi niya eh. Kasi siya lang nakakita na. Sa amin, wala pa eh. Sabi niya, highly reliable source. Baka high lang.